Puno pa yun ang video. Hello, makiat. For today's video, Tagalog na san min ni Kajin. Tagalog na Bisayaon, Tagalogon ko. Oh. Mga na yung kan makiat challenge na mga karon. Bisaya mo, Tagalogon ko. Oh. Tagalogin ko. Kabul. Sige, sige makiat. Oh, ready. Tagalog challenge na po ta. Oh, ready Sige, na. makiat. Sige. Sige, magsugod na ta. Awas ni Kajin. Ano saan rin naman Kajin? Ngano kami, kakaong kagtilas. Ano saan rin? Ano saan rin? Sige, ano sa'yo Tagalog sa tilas? Worm. Ha? Worm. Oh, Tagalog. English na. Worm. Ano sa'yo Tagalog? Ang siri sa? Ano sa'yo Tagalog still as? Ang siri yun doha. Ha? Tinas na ulod. Anong Tagalog ng tilas sa Cebu? Sa Cebuano, tilas. Yung tilas ay ood yan, mga kakayat. Tilas. Ood. Oo, dati. Ood. Tagalog, ood. Dito sa amin, tilas. Uod. Uod. O tilas, ood. Nga, sa Tagalog, ood. Unsay Tagalog sa... Worm. Oh. Unsay Tagalog sa kalabasa? Festival English. Festival. English na ko. Festival. Unsay Tagalog sa mangga? Mango. Mango. Unsay Tagalog sa mangga? Anong Tagalog ng mangga? Anong Tagalog sa mangga? Tagalog sa mangga kay mangga. Lupe. Mangga. Tagalog. Tagalog ng mangga. Anong Tagalog ng Lupe. Lupe. Ang mangga kay Lupe. Laro no. Unsay Tagalog sa nina? Dressing. Dressing. Ang Tagalog sa sanina mga kayat kay damit. Ang Tagalog sa sanina damit. Unsa pa? Unsay Tagalog sa kan? Guwapo. Joy. Joy. Unsa? Joy kayo ba? Unsa? Papukisa tayo. Korean pa dyan. Dayon. Unsay Tagalog sa guwapo? Joy. Kusgay. Unsay Tagalog guwapa? Ah, guwapo? Joy. Ah, joy. Unsay Tagalog sa guwapa? Sexy. Sexy deh mga kayat. Tagalog sa guwapa kuno sexy, maganda. Maganda. Magandang dilag. Magandang dilag lagi. Maganda. Unsay Tagalog sa purol? Purol ba purol? Parang Oh, may gusto. tarong. Tagalog sa purol mga kayat. Pantalon. Damit, pantalon. Unsay Tagalog sa eskwelahan? School. School. English na. English na. Tagalog sa eskwelahan, school. Tagalog sa eskwelahan, paaralan. Dito sa amin, Bisaya sa paaralan, eskwelahan. Paaralan. Kada paaralan. Dagat. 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 Kanang
Unsay Tagalog sa dagat? Awa na. Yeah, ang Tagalog sa dagat mga kayat, paaralan. Ang mga kakayat, ang Tagalog sa dagat. Dagat lang yapon. Dito sa amin, dagat. Si English. English eh. Sa Tagalog sa balay. English na ginabi. Aming bahay. Bahay. Ang Tagalog sa ang aming bahay kung inyo ang balay raman. Bahay na nila to. Oh, bahay. Tagalog sa balay makyat, bahay. Sa Tagalog sa buhok. Hair. Style. Buhok. Hairstyle. Buhok gyapon. Tagalog sa buhok, buhok lang gyapon. Bisayas buhok. Tagalog buhok lang gyapon mga kayat. Pila ka bang ibang ipon eh? Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Gihap niya. 8, 9, 10. Tagalogin mo. Tagalogin mo sa pagbilang. Tagalogin mo. 30, 40, 50, Tagalogin mo. 60, 70, 80, 90. Tagalogin mo eh. Tagalogin mo. Unsa? 20. Ilan yung ngipin? 19. Ilan yung ngipin mo? Lahat? 19. Ha? 19. Ilan? Stress ha? 19! Nga no? Ilan. Ano ko yung wala nga kakiaan? Mana yang ngipon mga gat? 19 ko nakabuk. Kadanda? Ha? Ilan ngipon mo? Ang ngipon? 20. Labog usa si mo. Labog usas kani kasi mga gat. Ako 20. Yan 19, ako 20. Na, nahingo. Oh, tanaw na yun. Ngayang ipon mga gat, kaya nahingo na. Wala pang ibot. Nangahingo na lang, wala pang ibot. Pukit. Yan, hanap yun. Ngahingo na yung ipon. Ngahingo na yung ipon. Huwag agay po na ipot. Kay, paman. Adlok mamutang-tang. Awa, hindi ka dyan eh. Yung kuya ko. Ngayon na mga kayat, gabi na. Nadong nakabi. Nadong nagabi.